Colossians chapter 1 verses 9 to 14. Colossians chapter 1 verses 9 to 14. Atong tan-awon na yung mga igsoon ang mga mensahe sa Ginoo nga makita diha sa Colosas. Kapitulo 1, versikulo 9 hangtod sa 14 mga igsoon. Nalata. So, naanata mo, ako sa mong gihangyo, mga mubalik ta sa pagbarog mga igsoon. Colossians chapter 1 verses 9 to 14. Nana? Ingon diha, nagampo gayud kami kanunay, alang kaninyo, sukad sa pagkasayod namo, sukad sa pagkasayod namo niini. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton, uban sa tanang kaalam o kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Aron makita or aron makahimo kamo sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo og makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang maayong buhat ug madungog ang magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Verse 11, hinaot unta nga ligunon kamo sa kusog nga nagagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makalahutay kamo sa tanan ug makapailob uban ang kamaya. Verse 12, pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Verse 13, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidalang ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. 14, nga maoy naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat o Lord niining tunga-tunga sa simana nga gihatagan mo gihapon kami kahigayunan nga magatapok aron sa pagsimba, sa pagpasalamat, sa pagdayeg ug sa pagpaminaw sa imuhang mga pulong. O Dios, niining kagabihon pangayoon namo ang imong pagbadlong, pagtudlo, pagtulid, pagligon, pagdasig ug pagpalambo kanamo. Nga mao ang imong mga pulong. Salamat Ginoo nga pinaagi gayud sa pagpasabot sa balaang espiritu. Kaming tanan makasabot gayud sa imong mga mensahe o makahimo kami sa pag-aplikar niini sa insaktong paagi sa pagkinabuhi. Maurag yun ni ang among paglaom, ng among kinabuhi mahimong makahimaya diha kanimo. Tabangi gayud kami Lord, uban ni gayud kami sa kanunay sa among pakiglakaw diha sa imong mga kasuguan. Walay usa Lord nga dili makadawat karon ang tanan nga niya ug ang tanang maabot ni ining mensahe pinaagi social media, ikaw magatudlo usab kanila. This is our prayer in Jesus name. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Asa na tong ako ang minahal? Karon niyan kagabihon mga igsoon ang atong hisgutan kining pinaka gikinahanglan sa simbahan. Musabat kuno tang tanan, kitang tanan mosulti, pinaka gikinahanglan sa simbahan. Muna atong hisgutan rong gabihon mga igsoon. Kung moingon na gani kag simbahan, dili ning building or pangalan sa panagtigom, kundili ang magtotoo diha sa Ginoo. Pila bay magtotoo ning kagabihon? Pila bay magtotoo? So, ang kada magtotoo mga igsoon, diha sa atong buhing Dios, doon na gyud tay mga panginahanglanon. O niya, usahay mga igsuon, mabaylo na to nga ang tinud-anay nga mga panginahanglanon maoy atong napadaplin
og ang atong gisiguro ang mga panginahanglanon nga lumalabay lamang. Munang karon nga kagabion atong diskubreon, atong susihon ni ug atong lantawon, atong dungawan ni og ayo unsa man gyud ang tinuod nga panginahanglanon sa usa ka magtotoo sa simbahan, sa sumusunod ni Kristo, or unsa ba gyud ang pinakagikinahanglan nato mga igsoon. Niining higayuna o niining kapanahunan karon, ni atas panahon nga grabe kaayo ang krisis. Nabati sa tibuok kalibutan ang kabug-at ni ining maong krisis tungod aning giyera sa Middle East. Unya dili lang na kay sa mga involved lang sa maong giyera. Like kinsa ning naggera dito, Israel, Amerika, ilang gitira nila ang Iran. Nya ang Iran pod mo balos pod siya og strike sa mga silinganang nasod nga dunay mga military base, tirahon pod nila. Nasirado karon ang Strait of Hormuz katong agianan sa fuel mga igsoon. Og mao'y hinungdan nga dunay dako kay krisis karon ni 120 na ang diesel. Unya ang tanang nasod ana ilabi na ang mga nasod nga ubos bagsak na daan ang ekonomiya. Sila gyud ang pinakamabug-atan gyud pag-ayo mga igsoon sa epekto ni ining maong giyera. So kung imong lantawon ang pressure niya, ang kabug-at niya, dili lang kay usa duha ka nasod, tulo ka nasod, kundi tibuok kalibutan gyud ang naigo ni ini. Ug dili lamang pod kay moingon tag o ang mga Kristohanon or ang mga magtotoo or ang mga kasimbahanan excuse walay labot sa epekto. Igo pud ta, apil ta mga igsuon kay ni ata naglihok ibabaw aning yuta nga di adinhi nagapanghitabo ning mga butanga. Igo gyud ta ani. And that is why moingon gyud ta nga nagyud tay panginahanglanon. Unsay atong panginahanglanon? Ang gobyerno nagplano na silang mamaligya og mga asset sa gobyerno arong ikumpra og krudo. Aron gamiton. Unya og moingon ta nga bisan pa og dunay kwarta or daghan ta kwarta or mangutang na puta. Kay aron naatay ipalit og krudo kung wa na po'y baligyang krudo, problema gyud po na mga igsuon. So imo na lang gyud nga ma-analyze pag-ayo nga grabe gyud ay ni nga epekto o grabe gyud ay ang kabugat niini. That is why ang tanan karon naa sa panginahanglanon. So ang uban usab mga igsuon murag kana bitang mo pa magpaanod-anod nga kanang oy wa may krudo ron kay naa may kwarta palit ta aning sakyan ng dikuryente. Na magpaanod-anod lang basta na ay kwarta. Unya do na po'y uban mga igsuon nga baktason lang katunga ani. Magbisikleta lang usa kay habang ang kumot habang maikli ang kumot marunong bumaluktot. Tipid-tipid lang sa ta nga na tungod kay igo gyud ta tanan pati ang mga Kristohanon. Ang simbahan mga igsoon na igo ani nga presyon. And that is why ikaw ug ako na ay panginahanglanon. Nausaon naman lang ning akong mga anak. Unsaon naman lang ni mingon natag, uy, ayaw kabalaka, sultian mo nako, walay tawo nga nagpuyo sa kalibutan nga walay kabalaka. Kung moingon gani ang Bible nga ayaw kabalaka, wala na nagpasabot nga di gyud mabalaka ang tawo, kay mabalaka gayud ang tawo. Ang buot gipasabot niya na mga igsuon, nga ang tinuod nga kanang naa diha sa Ginoo na siya kabalaka, pero iyang itugyan isalig iampo diha sa Ginoo. Now, tungod kay apil man ta ni ining kabugaton ni ining maong pressure, naaputan niya ng grabe nga panginahanglanon mga igsoon. Usahay makalimuta ug usahay wala na nato makita ang unsa gyoy tinuoray nga pinakagikinahanglan gyud nato ingon nga kita mga Kristohanon. Now listen to this. Sa atong kapanahonan karon igo taning gibug-atuna sa pressure. Igo taning gibug-atuna sa panginahanglanon sa kaguliyang sa kagubot. And then sultian mo nako mga igsoon dili lang ni kay karon pa nahitabo. Dunay mga nanghitabo sa Bible nga mas lala pa niini. And I believe mga igsuon nga kung itugot sa Ginoo o itugot ginis Ginoo nga susama sa mga nasulat sa Biblia masinati pod nato karon.
Ang mga kasimbahanan, mga igsuon sa kapanahunan sa mga apostoles, sa first century, sa kining gitawag og Anno Domini or the year of the Lord, kanang first century. Ang mga kasimbahanan nakasinati usab og grabing kalisod. Labaw pas epekto sa gera ang ilang kalisod. For example, dunay gitawag og Christian Church in Jerusalem. Then ang ikaduha nga pundasyon ug pinakauna nga ang katawhan didto mga igsuon nga gitawag og Kristiyano, ang Christian Church didto sa Antioch. Kay mao man ni sila na naguna. Niadtong panahon na dato kaayo ang mga Hudyo, ang mga Christian nga mga Hudyo sa Jerusalem, mga dato sila. Mga kwartahan sila. Pero matingala ka nga ang ubang kasimbahanan nga mga kabus pagani, sila maoy maglikom og mga pundo, mga donation, mga offering, unya ilang ipadala ngadto sa Jerusalem aron itabang sa mga kaigsuunan nga mga Kristohanon. Ang pangutana, nganong sila nang inaanglan man sila og tabang nga mga dato man sila kaysa sa mga nitabang nila. Ang tubag mauni tungod sa pressure. Kabalo mo kun sa ilang pressure? Niadtong tungora mga igsuon. Ang context dinhi kung imong isgutan, human sa gikan sa kanang pagkatapos sa ministry sa atong Ginoo mga igsuon, gasunod na dayon ning maong pressure nila ug ang pressure igsuon nga example nato karon kining nahitabo nga ang Jerusalem Church padad-an nila hinabang bisan sila mga dato. Nganuman gilutos sila mga igsuon og dili sila pwedeng kapamalit og kapamaligya. Nasabtan na to? Wala ni crisis ni, wala ni gera. Wala ni ingo pareha ning nahitabo na to karon, pero grabing lisod kaayo ang nasinati sa mga kasibanan tungod sa paglutos. Naa sila'y kwarta pero di sila kapamalit. Naa sila'y mga negosyo pero dili i-allow sila nga mamaligya. So nabugatan gyud sila, and that is why ang mga Kristohano niining maong mga kapanahunan nag-struggle gyud sila mga igsuon. Kinibitang mga kasimbahanan sa first century, gipayonering o gipatubo mga igsuon sa grasyas Ginoo ni sanay milambo og napadayon. Grabe kayo nga ilang pressure nga ilang giagian. Unya sa panahon ni Kristo sa nagwali siya dito sa kanang Sermon on the Mount, iyang giapil dito nga ayaw mo kabalaka. Before siya niingog ayaw kabalaka, ga-introduce siya duha ka agalon. Di ba, Matthew chapter 6? Ingon siya, di ka pa ulipon ang tawo sa Dios ug sa salapi. Batanawa ko nung sa hitabuan nila. Nga naman, tungod kay sa ilang pagsunod sa Ginoo, lisod gyud kayo. Munang ang mga tawo, dunay posibilidad nga mo give up na lang sa pagpangalagad, distansya na lang sa pagpangalagad, unahon na lang nato ni kay naatay pamilya, naatay daghan sila mga concern. And that is why need nila ang pulong sa Dios. Ningon dito nga pili siya ka, magpili ka kaysa imong agalon. Mapilian nimo ang mamon, ang kwarta, ang kalibutan ng mga butang, adto kaniya magpailalom og siya'y mosugo nimo. Then kung pilion nimo ang Dios nga siya'y mohari nimo, then ang iyahang kabubuton, ang iyang isugo mo imong tumanon, ingon siya ang tanan idugang ra. Pero tanawa ang pressure nila, unsa ka grabe mga igsoon. Sa first century, namuhat ang mga apostoles. Gilutos sila, usa sa grabing maglulutos, si Pablo, kanhi Saul. Sa Acts chapter 9, na-convert si Saul, ug nahimo siyang magtutukod imbis siya'y tiguba. Imbis manglulutos siya napud karon ang gisugdan og lutos. Apan si Paul kay gitawag sa Ginoo nga pinasahi ingon nga espesyal nga apostol, namuhat si Apostol Pablo mga igsuon, human ang grabing transformation nga nahitabo siyang kinabuhi. Og duna siya'y tulo ka missionary journey. Tulo ka panaw og sa iyang mga pagpanaw nagpatindog siya og mga kasimbahanan. Sa iyang pagpatindog sa mga kasimbahanan, mga igsuon, sa katapusan niya nga missionary journey, pagbalik niya sa Jerusalem, gidakop na siya.
And then gitaral siya, gidaladala siya, gipaatubang siya ni Festus, gipaatubang siya ni King Agrippa, gipaatubang siya. Unya ningon siya, walay justice dinhi. Adto ko sa Roma. Adto ko sa emperador mismo. Gidala si Apostol Pablo ngadto sa emperador mga igsoon og didto nahitabo ang gitawag og first imprisonment. Unang pagkapiriso ni Pablo. 60 to 62 AD. Ana nga first century. Una niyang pagkapiriso. Asa siya na priso? Diha mismo sa balay nga iyang giabangan. Siya mismo yung nag-abang. Nakakadina gyapon siya. But grabe kaayo ang pabor ni Lord tungod kay bisag nakadinahan si Apostol Pablo, ang pulong sa Dios wala nakadinahi. Maunang nasangyawan niya ang mga kasundaluan, nasangyawan niya kutob sa mga mubisita, nasangyawan niya bisan ang emperador. Og sa iyang kahimtang mga igsoon, ang mga churches nga iyang mga napioneering gilutos usab. Gilutos usab, nabati nila ang pressure. Nabati nila ang kabugaton. Dunay dako kayo nga crisis sa mga kasimbahanan ni adtong panahon na. And ang uban nila, discouraged gyud. Kay moingon na sila, Ginoo man kani, pero tanawa gani ang atong leader na priso na. And gawas pa ni ana ang mga igsoon nga kahimtanga, makita usab nila nga diha sa sulod sa simbahan dunay conflict, mga division, mga panaglalis-lalis. And gawas pa ni anang maong mga panaglalis-lalis, dunay mga false teacher, mga legalism, mga Hudyo nga musulay og tudlo nila aron dalon sila balik sa daang pagtulunan og dili na makapadayon sa pagtulunan nga gihatag sa Ginoo. Imagine na ang ilang pressure. Sa first imprisonment ni Paul, nagsulat siya o gidasig niya o gi-address niya, gitumbok yun niya ang problema sa mga kasimbahanan samtang naa siya sa presuhan. Dunay upat kasulat nga gipadaan ni Apostol Pablo mga igsoon samtang naa siya sa presuhan. Kana nga sulat kaning sulat niya ngadto sa Episo, sulat sa Pilipos, sulat niya nga gipadala sa simbahan sa Colosas, og sulat nga gipadala niya sa leader sa simbahan nga si Pilemon. Ang kapilimon lang nga suhat nga nadawat mao'y lahi. Kay personal man to. Para man to sa isyo, sa relasyon ni Pilemon o sa iyang sulugon. Apan ang sulat ni Apostol Pablo nga gipadangat niya sa tulo ka simbahan kining Colossians, kining Philippians o kining Efesos mga igsoon. Pareho sila og mensahe tungod kay doon na sila yung mga common nga problema. Unsa to yung mga common nila nga problema nga ani nga mga simbahan mga igsoon? Colossians, Philippians, Ephesians. Kanira nga tulo nga simbahan akong i-mention because morning simbahan nga na siya priso yung gisulatan. Nata? Dunay tulo kadagko nga problema mga igsoon ning mga simbahan na. Unsa man eh? Number 1, division. Di magkasinabtanay. No? Ang usa gusto niyang ipatuman, ang usang leader, ang usa po nga leader gusto po ipatuman niya. Ang mga member mo yung po, ari na lang ko niya, ari na lang ko niya. Nasa sila division, disagreement. Sunod mga igsoon, number 2, false teachers and preachers. Dunay mga to sa ilaha, manudlo og di mao. Magwali og di mao mga igsoon. And number 3, outside pressure kaning persecution. Hinumdumi aning panahon na ang mga kasimbahanan ilalom sa gahom sa Roma. Kay ni superpower ang ikaduhang Babylon nga mao ang Roma mga igsoon in power. Ni superpower sila. Babylon in power ba? Roman. So kinidaan ni hatag gid nila og kabugat nga pressure jud kay sila. Og sa ilang ka pressure mga igsoon daghang mga posibilidad nga sila madistansya, mahilayo, madiscourage diya sa Ginoo. But unsay common mga igsoon sa pag-address ni Paul sa suwat, di ara. And hopefully makasabot pud ta og ayo niini. Because ang first reader ani sila nga mga kasimbahanan sa first century nga natukod. Apan ikaw ug ako karon ang gisultian sa Ginoo. Hinaot nga maminaw ta ani og makasabot gyud ta og ayo niini mga igsoon. So si Paul nagsuwat
Kabalo mo unsay suwat ni Paul, tan-awon nato mga igsoon. Ang una naa sa Colossians chapter 1 verse 9. Simbahan sa Colossians. Unang buhaton ni Paul sa iyang mga sulat, kabantay mo, kung gi-analyze ninyo ayo ang mga sulat ni Apostol Paul, pareho og pattern. Moingon na din siya, Apostol Paul, apostoles ni Kristo. Dayong sunod, moingon na din siya, nagpasalamat ako sa Dios sa balita ang akong nadungog gikan ninyo. Then sunod, moingon na din siya, nagampo ako sa Ginoo para ninyo. Mauna tanan ang iyang entrada sa iyang suwat. Atong sugdan ning Colossians mga igsoon, tan-awag unsay pag-ampo ni Paul. Human si Paul nagpasalamat tungod kay nadawat niya ang balita sa Colosas. Nga kining mga taga Colossians mga igsoon, padayon sila bisan sa ilang hugot kayo nga pressure. Nga kanang lisod sila, grabe ang ilang mga kaagi. Tan-awa ni og ayo. Pasalamat siya sa Dios tungod sa nabalitaan niya ang simbahan, padayon gyapon naglahutay, nagtubo. Tan-awang verse 9. Awang verse 9, na siya'y pag-ampo, ingon siya. Nag-ampo gayud kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagkasayod namo ni ini. Unsay nasarira ni Paul katong balita may tungod sa church. O sa iyang nabalitaan nga ang church nagpadayon, ang church mauni naglambo, ang church nagbisad pag gilutos. So ningon siya nagpasalamat ko sa Ginoo ani. So imagine layo si Paul pero ang iyang nadungog nga balita nindot kayo. Kita ba sa atong pagkinabuhi ba unsa bay image sa church nga madunggan? Makaingon ba salamat sa Ginoo or mingon naunsa naman ni? So ingon siya nagpasalamat siya sa Ginoo niya nagampo gayud sa kanunay. Ingon siya, tanawag unsa iyang giampo. Ha? Tanawag. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam og kahibalo. Tanawa ha? Kaalam og kahibalo sa English, knowledge and understanding. Unsay giampo ni Lord para sa church sa Colosas? Knowledge and understanding. Hatagan sila og kaalam og panabot. Then, nga naman, aron nga, masayod sila og unsay kabubuton sa Ginoo, unsay kabubuton sa Dios, giampo sila, nga hatagan sila kaalam og kabalo, pinaagi sa balang espiritu. Verse 10, aron makahimo kamo sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo. Di lang sa kutob. Unsay gikinahanglan sa church? Kaalam og kahibalo. Aron unsa? Aron makahimo sila sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Usbon ako, focus sa diri gamay. Ang giampo ni Paul sa Colosas, nag-ampo si Paul sa Colosas nga siya, Lord, muubos unta ang gasolina Ginoo. Og di manggaling mo us-us ning krudo, Lord. Kining mga taga-Colosas, Ginoo, padatuan na lang. Or wala siya nag-ampo nga, Lord, kining mga taga-Colosas, Ginoo, magika. Himua sila, Ginoo, nga madaugon kanunay, puno kanunay sa panalangin. Unsay giampo ni Pablo? Nga ang simbahan tagaan og kaalam og kahibalo. Aron unsa? Aron makahimo sila sa pagkinabuhi. Kabantay mo, kung sayop imong kaalam, dili mao imong kahibalo, ang imong pagkinabuhi di pod mao. Nasabtan na to? That is why ang prayer ni Paul sa simbahan sa Colosas, tagai sila Lord og kahibalo og panabot. Sabtan na to? And kita ba'y naghana tagiampo? Daghan kay tagiampo mga igsoon. Pero pila ba nato ang nagtinguha nga Lord sa akong pagkinabuhi ingon nga imong anak hatagi gyud ko kaalam og kahibalo Ginoo. Aron ang kaalam ug ang kahibalo nga akong modawat diha kanimo Ginoo, maoy akong
ma-apply sa akong pagkinabuhi. Kay kung sayop ang kaalam or di mao ang kaibalo nga naa nimo, sayop pud ang imong pagkinabuhi og siguradong dili ka pahimaya na sa Ginoo. Palihog ko ato ni English diha. Kay Bisaya maning akong gibasa mga igsoon. Then ingon siya, unsay rason nga nung maog yun na gipangayo ni Paul, naas verse 10 ang rason. Ingon siya, aron makahimo kamos pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Asa na ngayog kaalam? O kahibalo? Sa Ginoo. Nganuman, arong makabuhat ta sa mga butang nga makapahimaya sa Dios. Kung kana mga butang nga dili gikan sa Dios, sigurado gyud na inig-aplikar nimo sa imong pagkinabuhi di gyud po na makapahimaya sa Dios. Nakaibaw ta nga ang atong una-una insakto pero mali dahil sa Ginoo. Mas maayo nga ang ihatag sa Ginoo nga kaalam og kahibalo mao yung atong ikinabuhi aron siguradong mahimaya ang Ginoo. Nasabtan na to? Unsa daw rason nga nung sa kadaghang pwedeng iampo ni Paul, di pwedeng moingon na lang si Paul, Lord, pamatya ng mga lain na po na nga pagampo. Kana mga false preacher, Ginoo, pamatya na lang na. Ayaw pasudla ug mosulod sa simbahan nang mokirig sila makurintihan, Lord. Di na mo ampo ni Pablo. Wa po siya nag-ampo nga, Lord, hiusang, wala na division ang church. Wa siya nag-ampo, ana. Wa po siya nag-ampo, mga igsuon, nga mga siya, Lord, wa na mulutos. But ang iyang giampo, hatagig kaalam o kahibalo ang simbahan, Ginoo. Aron, nganong mo na giampo ni Paul? Verse 10, tanawa, that ye might walk worthy of the Lord unto all pleasing. Magkinabuhi silang takos ang ayan at tubangan sa Ginoo, makapahimaya sa Ginoo, makapalipay sa Dios. Unsa pay lain? Ngano nangayo si Paul? Sa kaalam o kahibalo, wisdom and understanding, being fruitful in every good work. Dili sila productive, dili sila produktibo, dili sila mabungahon sa ilang pagkinabuhi kung wala sila aning kaalam o kahibalo nga gikan sa Dios. Kay bisag unsa nga crisis, pressure ang moabot sa mga alagad sa Ginoo sa iyang katawhan, basta kay naa sila kaalam o kahibalo. Unsay gisulti sa Bible? Fruitful sila, productive gyapon sila sa tanang maayong buhat and increasing in the knowledge of God. Way hunong ang ilang paglambo diha sa Ginoo. And that is why ang giampo ni Lord, ni Paul, sa simbahan sa Colossus, mga igsuon, nga iyang gipaagi siyang sulat. Gipahibalo niya ang Colossus, nga mao ni ang akong pag-ampo para ninyo. Ang iyang giampo, knowledge and understanding. Aron aron para asa mga igsuon, aron sila mahimong makapahimaya sa Dios, aron sila mahimong mabungahon sa tanang maayo lang buhat, ug aron padayon silang magtubo diha sa ilang kahibalo diha sa Ginoo. Sabtan na to? Number 2, mga igsuon, maato ta sa Philippians. Humana ta sa simbahan sa Colossus. Adto ta sa Pilipos. Kay kining Pilipos, usapod nis gisuwatan ni Apostol Pablo katong naa siya sa preso. First imprisonment, 60 to 62 AD. Dito sa Roma. House imprisonment. Naka-house arrest yan eh. Romans chapter 1, 9 to 11. Romans. Philippians chapter 1, 9 to 11, mga igsoon. Tanaw na to. Philippians chapter 1, verses 9 to 11. Mao gihapon ang gibuhat ni Paul. Kung imo nang basahon ang whole chapter, ang sinugdanan gyud sa chapter 1, ingon siya, ako si Pablo, apostolis ni Kristo. Ang following mga verses na ingon dito, nagpasalamat ako sa Dios tungod sa akong mga nadungog nga maayong resulta, maayong kalambuan ninyo diha. Pero gi-address gihapon ni Paul ang simbahan sa Pilipos kay naa gihapon sila problema. Unsa ilang problema? Division, false teachers and false preachers, o number 3, outside persecutions. Unay common nila nga problema. Tanawag unsay gipray ni Paul human siya nagpasalamat para sa simbahan sa Pilipos. Paminaw ha, humanata sa simbahan sa Colossus, niya nata simbahan sa Pilipos. Unsay pag-ampo ni Lord sa Pilipos? Basahon nato. Ingon siya, and this I pray. Muni ang akong giampo, that your love may abound. Ang inyong gugma mo tubo.
yet more and more. Magadugang maglambo inyong paghigugma in the knowledge and in all judgment. Mao gyapon yang giampo, di ba? Knowledge and judgment. You know, kung wala kay knowledge, wala kay wisdom, kanang imong judgment, di mao. In other words, kana nga judgment there is wisdom. Gipangayo ni Paul nga ang simbahan motubo diha sa gugma ug ang simbahan mga igsoon makabaton sa kaalam ug kahibalo. Pareho iyang ampo, no? Okay? Ngano gani? Padayon sa ta, ingon ang verse 10. Ano ang verse 10? That ye may approve things that are excellent. Ingon si Paul, nagampo ako nga kamo hatagan sa Dios og kaalam og kahibalo nya magtubo inyong gugma aron kamo makahibalo nga mo hukom asay maayo, asay dili. Asay angayang huptan, asay angayang isalikway. Kabalo mo mga igsoon mga Kristohanong walay kaalam ug walay kahibalo nga nagagikan sa Dios. Patakaras kinabuhi. Di ka maong mohukom, di ka maong mopili, di ka maong motimbang-timbang, dili makaila unsay tinuod nga mapuslanon ug unsay dili kaayo mapuslanon. Kay wala sila kay balo og kaalam gikan sa Dios. So si Paul nagampo siya sa Kolosas atagan mo kay balo og kaalam sa Dios aron mo mahimong mabungahon. Nagampo na pod siya diri sa Filipos dingon siya hatagan kamo kaalam og kay balo sa Dios ug mutubo ang inyong gugma aron kamo mabungahon. Tan-awan ang giampo ni Paul para sa church. The same thing, wala si Paul nag-ampo nga Lord, mga dato ng simbahan sa Filipos, Lord. Lord, ang mga Christian, Lord, dili na sila lotoson, Ginoo. Lord, walay division nga may tabo. Lord, walay pressure. Lord, walay mga false prophet. Wala siya nag-ampo, anak. But ang iyang gipangayo, kaalam o kahibalo para sa simbahan. Para sa mga believers. Aron nga unsa mga igsoon, aron na sila discerning, kamao silang makaila sila unsay maayo unsay dili, that ye may be sincere and without offense till the day of Christ. So aron magmatinud anon kamo, aron mahimo mo nga kanang naang putli mabinantayon walay kasaway hangtod pagbalik sa Ginoo. Unsay gikinahanglan para sila mahimong putli walay ikasaway? Knowledge and understanding, wisdom. Muna'y giampo ni Lord para sa church. Unsa di ay ang problema sa church? Pressure, conflict, crisis, baling daghan ang problema ang church. Pero unsay giampo ni Paul? Kaalam og kahibalo. Same sa ato karon. Unsa may ginaampo sa mga kasimbahanan, paundangan ning gira Ginoo, balik na Lord. Lord, ma-expose ning mga daghang kita giampo. Bay kabalo mo? Ang matag krisis, ang gubat, ang kagutom, ang problema, ang mga malisod nga kapanahonan, dunay gusto si Lord nga isulti sa kada usa nato. And kana mga igsoon unsa? Kaalam og kahibalo. Pila ang krudo karon? Pila ang gasolina? 94.40. 94 pesos og 40 centavos ang gasolina. Ang krudo, 120. Pila man tong sa una? 54. Ni times 2. Nasabda na to? Pero karon nga mahal ang gasolina, mas nagamit nimo imong kahibalo. Tanawa, di na kay kamulaag. Di na kay magmotor-motor, oh. Oh? Di na magmotor, manuwag basketball, mga hits na lang, oh. Hindi ka maunang motipid. So nagamit ang kahibalo. Pero kani atong barato pa, gaunsa ta, sige glaag. Sige subay-subay. So sa pagkatinuod lang, ang imong nagasto atong barato pa ang gas, mas dako kaysa karon. Nga naman, mahal maron, mahadlok naman ka mo gasto. Mabalaka na gani kag makakitag ang aton, ayay, kusuga mo kaon ni gas. Diba? Hindi nakakaayo. Kamao na kang mo budget, kamao na kang mo tipid. And karon pa ni gana ang imong kaalam. Nasabda na to? Kung wala lang yun ning knowledge and understanding, Ginoo, problema yun sila. Bisan pag unsay iampo nimo. And notice nga si Solomon. Sa tibuok kinabuhi ni Solomon, kabalog yun siya nga ang ninlabay nga hari nga iyang amahan o ang nanaguna pa nga mga nagkinabuhi. Dunay ni aging krisis sa ilahang
paghari sa ilang pagkinabuhi. And si Solomon, kabalo siyang na-krisis nga maabot. Kung dili gira, na-kagutom. Kung dili kagutom, na-kamatay. Ingon si Solomon, Lord, taga-ikog, kaalam. Ang mga church karon di namang basag Bible kay wala kay balo nga ang priority nato kaalam. Di na mo basag Bible. Pag abot na sa mga krisis, problema, mga kalisdanan, gakaratol-ratol, mabalaka nga di na katulog. Wa paganita na igo og missile, mura natag na igo og na mo ni problema na to ron. Tanawa pa dayon sa tadiri. Nganong kinahanglan niya, nganong giampo nila ni Paul ang Pilipos? Nga tagag wisdom, understanding, umutubo ilang gugma? That ye may approve things that are excellent. Makamao silang mo decide. Ang mga Kristohanon karon. Bright kayo mga bersikulo, pero dili kamaong mohimog tarong nga desisyon. They memorize verses and promises. Pero pag maghimo nagdesisyon, bugo, I should say. Di na ako napugngan. Tinuod na, magdili gamito ng kaalam. Ayaw, ngalan og bugo, pastor. Si Paul gani, bang buang yung tawag sa Galatian. Padayon sa ta. Ingon siya, that ye may be sincere. Anong may mo mong matinudan nun? Without offense, walay ikasaway, blameless, till the day of Christ. Hangtod na sa pagbalik sa Ginoo. Di bang galing balik ang Ginoo hangtod pagtapos sa atong kinabuhi mga igsoon. Number 2, nahuman na tadiya? Sige, padayon na sa kuno. Idown sa verse 11. Napailain. Maog, yapon, di ba? Guys, gut na pa siya fruit. Being filled with the fruits of righteousness. Bunga sa pagkamatarong, which are by Jesus Christ unto the glory and praise of God. Magyapon ang content sa suwat ni Paul. Last mga igsoon, Ephesians chapter 1, verse 15 to 23. Kinitaas-taas na Ephesians chapter 1, ang ikatulong simbahan. Di na ito hisgutan diri sa Philemon, na include na si Philemon tungod kay apil siya gisuwatan samtang si Pablo na sa priso. Lahi ang kaso aning Philemon. Ephesians chapter 1, verses 15 to 23. Ingon na po si Paul, I'm Paul, ako si Pablo, apostolis ni Kristo. Then sunod, ingon siya, nagpasalamat ako sa Dios, may tungod kaninyo, nga naay balita, nga naabot nako, nga kamo nagalambo, nga kamo mauni. Then after ato, gisulti ni Paul ang iyang pag-ampo para nila. And after niya gisulti ang iyang prayer para aning simbahana sa Efeso, iya na pong gisulti ang mga problema o unsaon pagsulbad kay tanang simbahan na problema. Tanawan ingon siya, wherefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and love unto all the saints, down, cease not to give thanks for you. Mo gihapon, di ba? Ningon siya, human ako makadungog sa inyong gugma para sa katawhan. Wala ako'y hunong nagpasalamat sa Ginoo, cease not to give thanks. Tungod ninyo, making mention of you in my prayers. Tanawa ha? Ingon si Pablo nga wala ko'y hunong pagpasalamat, human ako nadunggan nga kamo di ay diha sa Episo. Inyog yung gi-exercise ang pagigugma sa inyong mga kaigsuunan. Wa ko'y hunong nagpasalamat, ana. And kanunay giyud mo nakong hisgutan sa panahong mag-ampo ko. Unsa kayang ampo? Atong padayonon. Ingon ang verse 17. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom, maugyapon, and revelation in the knowledge of Him. Nangayo gyapon siya. Kung unsa iyang gipangayo para sa simbahan ngadto sa Colossians, mao po iyang gipangayo para sa simbahan, para sa
Philippians ug ang gipangayo niya sa Ginoo para sa simbahan sa Pilipos, maopoy iyang gipangayo sa simbahan sa Episo. Unsa iyang gipangayo? Knowledge, wisdom, and revelation. Knowledge and wisdom. Nangayo gyud siya kaalam og kay balo. Lord, mao gyud ni. And next, tanawa ingon ang verse 18. The eyes of your understanding being enlightened. Nga maabli gyud ang inyong salabutan. Kabalo ba mo mga igsoon pwedeng madugay na kag sinimbaw, nadugay na kag binasag, nadaghanan nag-ayog memorize nimo ang mga bersikulo arang daghanan na kayo, pero wa pa daay na abli ang imong salabutan. What does it mean? Kining mga tao, mga igsuon nga reliyoso kayo, perfect ang tanang attendance sa matag panagtigom. Aron daghanang na-memorize nga bersikulo pero wala na usab ang kinabuhi. Ang tawag anak nila, wala pa naabli ang ilang salabutan. So muni gipray ni Paul, ingon siya, nga nag-ampo ko sa Ginoo sa walay hunong nga hatagan kamog kaalam og panabot. Aron maabli ang inyong salabutan. That ye may know what is the hope of His calling. And what the riches of the glory of His inheritance in the saints. Kabalo mo, aran daghana gyud kaayong gibutang sa Dios atong kinabuhi. Ug iyang gihatag o gipakita, pero wa ta nasayod nga naman sirado ang atong salabutan. That is why naglipay gyud ko, nagpasalamat kanunay sa Ginoo nga gihatagan kog kahigayunan nga maka-eskwela. And sa ako nga pag-eskwela at sa pagsugod gyud mga igsoon, di ko ganahan magsige ra mig simento diri ni Kuya Roger, Kuya Danilo aning kalsada. Ako rang chatan among professor, sorry na may gibuhat. And now I realize unsa to ka importante kay mo man ito mo abri sa atong salabutan. Sa tabang sa balaang espiritu makasabot ka pag-ayo mga igsoon. Indili ka makakaton aron modako imong ulo, nakaton ka, mas nakita nimo imong kaugalingong angayang magpaubos gyud kay wa gyud ka kung wala ang Dios. Pagkaninduta mga igsuon, so gipray gyapon niya. And what the riches of the glory of His inheritance in the saints. Makakita mo unsak ning gahom nga gibutang sa Ginoo ngadto sa iyahang mga anak. Unsa ning amatang sa panulundon, mga madawat or nadawat og dawatunon sa mga manununod niya mga igsoon. Next verse, ingon ang verse 19. And what is the exceeding greatness of His power to us? To us word, who believe, according to the working of His mighty power. Ni adaw ning gahom nagpuyos na, wa lang ta kay balo. Nga naman, pamatay kay balo. Wa po tayo kaala. For example, gikapoy kag sigig baktas, gihatagan kag motor, di po ka kahibalo sa pag-drive, di po ka kabalo sa pagbalanse. Mao man ni. Ingon si Paul, nga nagampo ako sa Dios nga kamo diha Episo, hatagan pagid mo sa Ginoo kaalam og kahibalo aron nga kamo maablihan ang inyong mga salabutan, masayod kamo unsa ang panulundon nga gihatag sa Dios diha kaninyo, unsa ni nga gahom. And that is why mga igsoon daghang Kristohanon mabalakon sa atong panahon karon. Wala sila nasayod unsa ning ni anato. So mao ni next verse. Ingon diha mga igsoon sa verse 20 which he wrote. Sana pagbasa? Yeah, he wrote in Christ when He raised Him from the dead and set Him as His own right at His own right hand in the heavenly place. Dalawa niya, ingon siya. Ingon si Paul. Nagampo ko sa Dios ninyo Episo. Nga hatagan mo kaalam o kahibalo aron masayod mo unsang gahuma ning inyong mapanunod. Niyon sa diya, kini nga gahom mauni ang gahom nga nagbanhaw kang Kristo og nagpalingkod niya sa tuo sa Dios. Imagine ang gahuma mga igsoon. Ingon siya gibutang daw na sa mga kaanakan niya. Problema nato sirado ta. Sirado.
That is why nagpray si Paul. Ngadto sa Efeso hatagan gyud sila kay balo ka alam. Next verse. Ingon ang verse 21. For above all principality, katong agahom, and power and might and dominion and every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. Ang kagahom nga gibutang daw sa Ginoo, labaw sa bisan unsa pa na nga mga principalities. Principalities, kagahom. Kagahom sa kangitngit or sa umaabot. Labaw pa ni ana mga igsoon. Continue. In verse 22, ningon, and had put all things under his feet. Katong agahom. Katong agahom nga nagbanaw ni Kristo, nagpatupad niya nga to sa tuo sa Dios, unya nagbutang sa tanan ilalom sa iyang tumbanan. Mao daw to nga agahom nga gibutang sa Ginoo sa iyang mga sumusunod. And gave him to be the head over all things to the church. Yang gi-describe unsa tong gahuma nga naghimo kang Kristo nga maoy tag-iya sa tanan og pangulo sa simbahan. Next verse. In verse 23, tuloy-tuloy na tanaw, which is his body. Unsa ang body ni Kristo, ang church? The fullness of him that filleth all in all. Ang kinatibuk ang pagkasiyang mga igsoon. Next verse. In verse 23, mao na mga igsoon. Katong maoy, katong katapusan nga verse nga gisulti din ha. Now, mubalik tas atong pangutana. Sa mga pag-ampo ni Paul sa mga kasimbahanan, ikaw karon nga naminaw aning mensahea, nasayod bagyod kag unsay imong pinakagikinahanglan. Ilabi na ning panahon na nga niata sa pressure. Pressure ang tibuok kalibutan. Pag mustap na ang ugana, wala na'y krudo, wala na'y lana, ugana ang tanang transportation, hunong na ang di na mo ginhawa ang ekonomiya. Kabalo mo kung sinitabo sa nasod sa Pilipinas, hagbong ta, bagsak ta, maligya o gold, aron na'y magamit, gikawat. Sa pailain, mangutang, kay aron ipahimog mga project, gikawat. And kabalo mo kinsa na lang nagbuhi na to, aron makaginhawa pa ta, ang OFW. Naigo karon sa gera ug mamauli. Kay ang ila ramang remittance maoy nagbuhi sa ekonomiya. Every time nga naa sila'y padala, na mauli sila, hunong man silang trabaho. Munang lisod kita, igo kita sa pressure. That is why, usahay ang atong pauna-una, masaag. Muna-una ta, unsa man siya tinuod akong panginahanglanon, dapat makaimbak kog usa ka baril nga krudo. Dapat makatapok daan ko, makatigom daan ko, 5 ka baril nga gasolina, limot yun sa tinuorayng panginahanglanon. Manglupad na lang padong sa trabaho, mauli mga tulog, manghagok, manglupad na po sunod adlaw, mauli mga tulog. Wala mang gyud lamay paguna-una, Lord, napa ba ko'y kaalam nimo? Napa ba ko'y pagpanabot o Dios? Nakita pa ba nako ang unsa gyud gikinahanglan Ginoo? Productive pa ba ko, mabungahon pa ba ko? Daghan nato busy na kaayo, pero wala ta nahimong mabungahon. Ingon si Paul, busy bodies. Hindi pa ilain. Daghan nato. Kristohano na ta. Tungod kay wala tay kaalam og kahibalo, lami kayo og ganahan kayo tang mag-usik-usik sa atong panahon. Walay gibuhat, nagtulin ang mga adlaw. Magkatigulang ta. And ang kwarta pag nawala, mabalik ra na nimo. Pag ang bisti kawaton or madaan, makapalit kag bago. Pero kung ang imong panahon maoy mawala, di na mo balik. According to Dr. Miles, ingon siya, ang pinakataas og value nga currency is our time. Kaya di na siya mabalik, di na siya makaplagan pag nawala na sa imuha. And that is why need ta kay balo arong planuhon nato ang atong kinabuhi nga aning mga tuiga mo ni akong buhaton. Human aning tuiga mao ni akong buhaton. Human ani mao na ni. Mo edad ko nga ani mao na ni pero wala tay gihimo.
Because sirado. Need tag kaalam sa Ginoo. Busy kay ta, pero wa ta nahimong mabungahon. Unya, tungod kay wa tay kaalam sa Dios, nga nagagikan sa Dios, wa tay kahibalo sa haon nato, nahimo lang tang unproductive, dili mabungahon. O kay dili ta mabungahon mga igsoon, ang tawag nato nagkinabuhi tang useless. That is why ginagpray si Paul. Ang buot gipasabot ni Paul sa iyang pag-ampo nga ang pinakagikinahanglan gyud sa simbahan. Unsa ganitong simbahan? Dili ang building, dili ang pangalan, kundi ang magtotoo ni Kristo. Ang pinakagikinahanglan gyud nila kaalam o kahibalo nga nagagikan sa Dios. Pag wrong ang imong understanding, siguradong wrong ang imong application. Di gyud na mag-ingon kag matimingan rag sa insakto kung sayop ang imong nahibaw-an mga igsoon. Ang atong pangutana mao kini, unsa man gyud ang pinakagikinahanglan nimo? Unsa man gyud ang pinakagikinahanglan sa usa ka magtotoo? Unsa man gyud ang pinakagikinahanglan sa simbahan? Sa mga pulong atong nadungog karon pinaagis mga pag-ampo ni Pablo, atong nasayran. Taliwala sa grabing kalisdanan, maabot nga grabing kagutom, ang kaalam ug ang kahibalo mga igsoon mao gyud ang pinaka-priority nato nga gikinahanglan. Hinaot unta mga igsoon nga dili ni mulabay nga kawang. Nga dili na nato magpawalang bahala na lang kag ug unsa ray moabot kinabuhi maura wala gyud kay tinguha. Tungod kay sultian kanako mga igsoon, ang pinakadakong disgrasyang mahitabo sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kanang mahurot ang iyang kinabuhi nga nagkinabuhi siyang walay kaalam o kahibalo diha sa Ginoo. Di mapuslan ang iyang mga desisyon o mga buhat sa kinabuhi. Hinaot ning kagabihon mga igsoon ato ning pamalandungan. Ningon siya dito sa Philippians 1:6. Ningon si Pablo, confident kayo ko, masaligon kayo ko, nga unsay gisugdan sa Dios nga maayo diha ninyo, iya gyud ning humanon hangtod kini matapos. Naay promise si Lord sa ato pero unsay gikinahanglan nato? Kaalam o kahibalo mga igsoon. Maunay pinakagikinahanglan nato. As I've said, bahala pag moabot tag 1,000 ang litros gasolina. Priority nga duna kay kaalam diha sa Ginoo sa imong mga desisyon o sa imong pagkinabuhi. Let's close our eyes. Magpray ta. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo Ginoo sa imong mga pulong among mga nadungog. And among angkunon og pangayuan sa kapasayloan. Ang mga nanglabayng kapanahunan nga nagkinabuhi kaming mangmang Ginoo. Walay kahibalo. Feeling namo maalamon kami, that is why tag-as ang among garbo. But thank you, Father God, nga kaming tanan, walay labaw namo. Imong gibadlong gitudluan, nga nanginahanglan gud mi sa imong kaalam, Ginoo. Niabot ning mga malisod nga kapanahunan. Dunay mga gikinahanglan nga himuon namo nga mga desisyon. Dunay mga gikinahanglan namong buhaton. Panon sa may desisyon nga maayo og matarong mabuhat namo Ginoo kun wala kami kaalam. I pray, O Lord God, nga ang mga katawhan Ginoo nga na maabot sa imong mga mensahe. Labi na mga kasimbahanan o mga leaders sa church, ma-address gayud o Ginoo ang imong mga kaanakan sa tinuod nga problema. Dili Ginoo ang krisis, kundi ang bankruptcy spiritually, Ginoo. Ang pagka-bankrupt, ang pagkamangmang sa mga katawhan, O Diyos. Salamat, Lord, sa imong mga mensahe. Salamat, Lord, gikan karon. Nasabtan namo ang pinakagikinahanglan. Mauman ang kaalam, Ginoo, ug ang kahibalo. Ug magtubo ang among pagigugma diha kanimo. Aron kami mahimong mabungahon, O Dios, sa tanan mga maayong buhat nga imong gitudlo diri kanamo.
aron makaila kami, makatimbang-timbang, makahimo kami sa pagpili unsay angayan o Dios. Niining makalibog o makalilisang nga mga kapanahunan. Salamat ng imong mga anak, giyahan mo sa imong mga pulong. Hatagan mo gayod sa katakos, sa pag-ila, Ginoo, sa kapanahunan, sa pag-ila sa angayan namo, Ginoo, nga ilhon. Thank you, Father God, nga muhunong nami, pinaagi sa imong tabang, pasayloon mo kami sa among pag-usik-usik, sa among kapanahunan, sa pagkinabuhi namong amang buta, sa pagkinabuhi namo, Ginoo, sa nga walay kahibalo. Himuon mo kami, O Dios, nga imong mga anak nga tinud-anay makapalipay, makapahimaya kanimo, Ginoo. Ampingi baya gyud ning mga kinabuhi, Lord, labi na mga gagmayng mga kabataan. Tabangi ang mga young people sa ilang mga decisions. And Father God, I pray para sa mga hamtong nga sa gihapon, Ginoo, tagaan mo kami, giya o kusog kaalam. Akong giampo nga ang tanan, mahigugma gyud nimo og sa imong mga pulong, Ginoo. Ilisi among kasing-kasing agahi. I-bless ang kada usa, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios. Dalaygon ka, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Magapanindog tang tanan, mga igsoon. Salamat, Lord, sa tubag sa among mga pag-ampo. Ikaw lamang among pasidunggan. Nining nagkaguliyang panahon, ikaw ang among kalinaw, Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos.